Mga tirang nga barkada ni Chloe. Si Peppa Pig ug iyang pamilya mo atog slaughter aron didto sila ihawon. Hala mo atog yung slaughter mag-unsa ta didto. Hoy Chloe, nakoy chika bayot. Ay. Hi, mao din akong gwapa nga barkada kani si Squirrel na orange ug naong kani si Bear nga tayo ug nawong. Dai bantog di pareha silang naong ni Chloe kay mga tira mang pudi ay. Madunggan bitaw ni aka nang ikob lagi ni mga perting taasa ibton jud na ron. Magdula ta. Nabayot pagdula og imo. Idi ayaw. Total dili bitaw mi orange ug nawong. Halayot gibikil ka layuga ba? Hala. Paghilom yot bata na sila makasuhan tag child abuse. Di mo puna si tarong-tarongan ang baba ni mo unsa di mo sokol. Hoy baboy anayud laparuhon di ka. Laparuha tabang pabungduhaon sa man gahia kay ninyo ay mga kuan rabi mo diri. Danginan na ninyo may pag magdula ta. Ay magdula ta. Wait sana ako ipa sounds. Sige go. Dili may bisag matak. Dan min katirang o kachismosa nimo. Dangin na lagi bayot patol makagbata oy. Well, di mi mo pugos basta orange og nawong. Pepakas aga ni itugan ka sa mama. Well, ako'y prinsesa kamo mga hampas lupa di na ko kasabaan. Baga adyug nawong nimo yun sa man sugdan nato karon layog taon sa man. Chill, bro. Di lagi ko musukol basta orange og nawong. Huy, baga agnawong oy. Ngi, mas baga makagnawong. Guyo kay nimo. Naulit ang orange ug nawong. Di lang ko musukol kay bisag musumbong ka. Hoy, ikaw tayo og nawong maglaban-laban ka. Dili. Bot na. Bot tayo na mo nga. Og isug ka, unsa man sugdan? Sure. Gahiya kayo unsa man. Karon hadapit, ha? Hotdog, haplas, hamburger, hambugira kang babuya ka. Imong mama. Hay, lahira dyan yung mga bataot, mga immature, mga wala sa saktong hunahuna. Ikaw, naadi ka sa saktong nauna, imo maggidaw ang gilaparo, imong manghod. Ngi, manghodi ko na nga, imo man ang manghod, mga pares mo chisbos. Uy, may katawa. Naulit na sumbong mama, bi. Ngano mo sumbong makong mama, ikaw siguro mo sumbong mama kay halap kag mata. Excuse me, og halap, paghilom oy halap, biya dyan kag mata. Hoy, Pepa, undang-undangin ng baba. Hoy, Chloe, baboy, ihawon, tika ay pag-apil-apil, yaw mo ning away. Hoy, bayot, nganong di man ko mag-apil-apil, nga igagaw man ko ni sila, na dyan karapatan para ipagtanggol ni sila bahalag ihawon ni sila sa slaughter. Maog yod, uban biya ni siya kay siya ihawon unya. May rapod oy para wala pud michis mo sang barkada. Hala. Paghilom oy, maglaguanay na lang ta. 1 2 3 Aha ka ni mo tago ning babuya ni. 5 dira sa likod. 6 7 naman kang mabuya ka ug makita ni hawon ha. Oh no, nakita na ang ikog ni baboy. Hoy, George, nakita ni ka, bugua kay ni mo tago. Saba ba kay madunggan to din na? Ay, sos, bugo kay mo tago. Apel ko be. Sama na siya, ay tambok ka. Ayo, diri pa dyan magtago-tago ba? Paghilo, mabisag sagpa-sagpaon, di ka diri. Hoy, mga tirang, chismosa. Sama na sila, ay, ang mamaguot naman ta diri yung tawon, oy. Paghilom ba? Sa paa kay nimo. Hoy, naman mo. Bulaga! Himja, oy, late reaction na kayo. Paghilom mo, ikaw gani, late, ragi kayo mo nakareact. Paghilom po, orange biyakag na, bisag laparuhon, tika din ha. Hala, gaaway sila. Karon na, magsugod na. Paghilom, Pepa, wapata na human, bisag ambakan, tika dira. Joke lang, orange og nawong. Paghilom, be, laparuhon, ikagulag to, oh. Well, at least, ako gwapa. Bayot di ka gwapa. So, ay na lang siya patuloy. Mao jud, ay na lang patuloy ng mga batao. Correct ka, girl. Mga wala sa saktong nauna. Slay. Oh. Ay kaulit ha, bisag mo kalit ra kag layog. Sos, nga na maulit man ko nga naman ko ipa-sounds tanawa. Ay, paminawa di ay. Og, nahay problema. Muka tol sa ulo, sa dunggan, sa bugan. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Hoy, mga tirang, manguli na mi. Bye. Hoy, paghilom, uira kayo mo halaparohon. Hala, ayaw pod mi. Sige na. Bye. Ayaw nagbalik dire. Buang juding duha, madunggan ning buang nga niya. Paghilom, magpasalamat siya din ako siya isumbong.